What's up, Lidge? What's up? So, Lidge, kumusta man ang second sem? Kumusta man ang first sem? Wait lang, tama ba ako? Kumusta ang first sem sa second year college sa 2024? I think, kaya na ka? I think second year na ka, sophomore na ka. And curious ko kung unsa ang naitabo sa first sem. Okay? So, please go. Ako dahil ni si Lijipain gikan sa kadiliman. Pero bitaw, bati mga lighting with nagamit lang ko kaning light kay walay suga ang akong kwarto. There is apartment. Pero bitaw, kung tubagon ako imong pangutana kay wala ko kay okay, tubagon ako imong pangutana kung naka first kung naka unsa kumusta ang ato ang first sem sa second year sa college. Ang paspas nga tubagan na kay wala ka na ka tungtong sa second year kay tungod sa problema sa watay kwarta, in short watay kwarta. So di na ako siya elaborate. Pwede man ako siya elaborate pero dito ra ko tubag akong tubag ta nakatungtong sa second wata nakatungtong sa first sem sa second year ko tubag ta sa first year college. So sadly mo ang kinabuhi. Karon, unsa ang naka GPA 4 baka? I mean GPA 2. Ay, tama ba? Pataka ko eh. Naka GPA 2 baka? Kay or path 2 knowing murag complicated ang path 1. I don't know. Naka path 2 baka? So, hi there self. Nangutana ka kung naka-P ito bata. Ang dali nga tubaga na wala tanaka P ito kay ngano wa man tanaka second year. Kay lagi gitubag na nako ang pangutana nga wala tanaka second year. Wa tay kwarta. Nya na-mention po ni mga na medyo complicated yung P1. Yes, medyo complicated ang atuang P1 kay nga ano man kay naami gi-report nga professor sa P kay gipangbagsak mi niya. So medyo dagan-dagan sad may ubay-ubay sad may atong murag gyatagan og kanang grado nga 7.2. Di man to bagsak, murag kulang ra sa requirements. So murag kailangan na mo ni buhat ka lang like kailangan jud mo ni masolusyonan. So nagdadali mi ato para masolusyonan nga gyatagan og 7.2. So mo to gi-report na siya sa dean and mo to na-move ang amo ang grado. Kay medyo unfair. Pero yeah. So that's pass naman to siya. And yeah. Ano ba kay laptop sa kadira? Please tubagan ni na pangutana ha. Kung na ba kay laptop dira sa year 2024. Yeah. You know, I don't know what's your plan, but yeah. So laptop ang isa sa akong problema atong first year pa ko. Mo jud na akong problema sa akong pamilya. Kay wala ko'y laptop. Kay lagi kailangan mga ko or nanginahanglan ko kaning laptop which is gaming laptop. Okay? So mahal man gud na ang among equipment sa akong kurso which is multimedia arts is kinda a little bit mahal. Kailangan jud ako siya kay gusto lagi ko mag-advance na ko ba. Gusto ko mag-sound pag-ingani, sound pag-edit, sound pag gamit og uban nga softwares aside from my very low key nga KineMaster o CapCut. Gusto ko magtuon pa magamit ko og Filmora or mga Adobe nga softwares, but unfortunately tungod lagi kay pait jud kay atong kinabuhi jud, pait jud kay nga to ang financial nga estado sa kinabuhi. Wa gid ta nakapalit og
gaming laptop or laptop man lang. So, mao to, wa tay gaming laptop. Pasensya na gid ka og galingon. Nagtrabaho ba ka? Nagtrabaho ba ka? Na year. Niyundang eskwela ba? Niyundang eskwela. Kaya nagtrabaho ka. So tubago na kay mo ang pangutana, actually bugat yun siya ang pangutana yun. Kung tubago na ko siya karon, which is current sa let's say future, I don't know if tawagon ba nimo na yung future, kay ang akong self nangutan naman sa gikan sa past, which is from December 31, 2023 ug karon nga adlaw kay December 31, 2024. So it's been a year. So tubago na ang pangutana kung nagtrabaho ba ako. Sige, i-share ito, takan tika kaning murag kaning what you call that, summary sa akong job hunting journey. So mao to ana ko pag human ako og senior ay mag call center jud ko jud, kay mo man ang feeling ako pinaka easiest way nga makakita ko trabaho or maka-earn ko, di ba? Kaya kung una to nga kinamdam ko ana ko pag human ako og kaning high senior ay mag call center ko og mga pila ka tuig tapos matukog college. Actually na-mention ako ni sa akong video pod nga nagstoryahan ay misa akong kaugalingon sad ka weird ba mo ledge. Ang plano na ako sa graduation kay magtrabaho sa ako kay lisod ang kinabuhi. Lain sad. Mag-college ko pohon. Lisod mo putag kuan. My heart is very kuan. O mao to nang-apply ko sa daghan kay nga kumpanya. Actually nagbalik-balik ko sa ubang nga kumpanya. Kag-research dira ko maayo ang gi-research na ako ug maayo ang mga kumpanya. Ug akong gi-memorize ang mga tubag nako. Actually nagtan ako og mga series of videos on pagtubag sa mga pangutana sa call center nga pwede nga libog-libogon ang imong panguna-una, like ang pangutana describe color blue to a blind person, or nganong naibuslot ang donut, or kung atakan kag chance kaunon ang sa kabutang hangtod sa imong until the rest of your life, unsa man na siya. So mo tumapunta na ako siyang research, ako siyang gamitan og kan lalong nga pag tubag aw. But karon nagtrabaho ko karon and dili ko maulaw sa akong gitrabaho kay for me naka-earn man kog kwarta ani nga dili sa hugaw nga pamaagi. So karon nag-bagger ko sa usa ka supermarket nga dili makita sa Davao. Actually nara ni sa Pampanga, which is I don't know if uban nga lugar kay naapoy ingani, pero nag-work ko karon sa Genra Supermarket as a bagger. So yeah, that's it. What about your love life? What about your love life? Do you have a love life? Pero crush, kung nakikita mo ba tong video? Pero crush, kung nakikita mo tong video na to, sana hindi mo to makita. Dagan pa unta ko plano para sa ato ang duha. Pero joke lang Kagiligig na ako, no? Mara man to di nga isulti ba na ko yung pangalan? Wa man pud sila kabalo nga nag-vlog ko, so mo resign gyapon ko. Di ba? So di din ako i-mention nga na ako YouTube channel. So Irene, ba't nung si mong apelyado? Basta Irene Crush ba gid ka? Pero dati ra to, wala hindi na kita crush. I don't know, man. Maybe nawala ang ako ang pagkagusto si mo. Kuman nga na wala ko nimo gihatag, wala nimo gihatag ang imong IG for a reason nga girespeto nako. Di ko kaya tanggapin. Kaning dili man ko hindi na ako mag sinamok sa imo. Di na ako magsinamok sa imo.
Kang gig ba jud tuminahon. Oy. So, mura man to. Mo ko kaning ano ba? Basta dawa nalibog na ko, di na ko kabalo maguna tungod kay na-distract ko ang ginatawag na to gugma. Bitaw ay mura to wa koy uyab oy. Mura to ma-crush agad. Unsa ang pinaka-stress na na-feel nimo sa college sa second year? I really want to know. So, tubago na kayong pangutan kung unsang pinaka-stress sa second year. Siguro kung na ako sa college karon, ang pinaka-stress siguro sa kuha kay karon ay kay ang animation siguro I think, or uban nga like arts, mga uban nga uban nga aspeto sa arts. I think kay mas stress siguro ko kay namalit ko kaning inganing kadako nga canvas, or kaya mas stress siguro ko kay wala ko kay gaming laptop, or kaya mas stress ko kay wala ko kay DSLR, or mas stress ko kay wala ko kay kwarta. Mo siguro to kung stressan karon kung na ako sa second year sa college. And yeah, that's it. I think that's the end of the video. And it's been a while. It's been a while nga nagbuhat ko video. Actually, I don't know if para sa kong mga audience, I don't know kung na may mutanawan nga video. Pero murag ko siya, murag kaning what to call it, murag video diary sa akong kinabuhi. Kay in the future tan-aw na ko ni nga video, uy, mag-reflect ko ba ay ngani di ko sa una no, ay ngani di akong giagian. Pero yeah, actually daghan ko gibuhat nga mga video. And let's see in the future kung unsay may tabo sa kuha. So past kabalo ko daghan gig hopes sa 2024. Actually na kay mga pangandoy na kay gusto paliton or mga plano din nimo. Kabalo ko, I know that actually I sympathize with you. Kay naluoy gid maayo sa imo kay we're just what to call that, lower middle class family nga minimum wage ra ang salary sa atong amahan. And actually more independent ako actually karon high day self kung natanawan ni kung actually medyo okay na ako sa akong state karon, pero ang akong medyo okay lang siya kay di man siya okay for me kay yun doesn't. So di na ko siya elaborate pa yun kay I don't want to spoil my future. Kay kabalo ko nga napagid ko yung mga plano sa akong kinabuhi. Dili ako kuto brother. So mo to self-laban na kita sa akong kinabuhi na. So mo to Happy New Year baby. Happy New Year di ay kay Happy New Year. I'm so very happy nga na-survive na ako ni nga year, even though daghan ko gipang-agian ng mga unos sa kanya kinabuhi. Daghan ko kanang mga gipang hilakan nga mga moments nga nga ako sa akong boarding house ato na time nga nabahaan ko ato na time. 2 times ko nabahaan. Anak ko mondang na lang jud ko kay luoy magikining sitwasyon na niuli ko ato na time. Isakay ko L3 nga basa ang ako mo sa mina, nag-jacket ra ko ato. Walay mo tapad sa kuha sa L300. Walay mo tapad sa kuha sa L3 or sa van. Kay naimaho siguro kung baha. I don't know. That was like the most embarrassing of kung na lang siguro ko ato na time. Kaninga thought ba nga kung naa lang siguro ko nitapad ko sa kong kagalingon ato na time, siguro gakson ako ba uy gakson siguro na akong kagalingon ato time, taparan siguro na ako sa istoryahan siguro na ako siya nga ano sa minahitabo di ay ana ba unay kwarta saon taman, that's not possible. So that's it Lidge. Happy New Year 2025. Oh my goodness, 2025 na. Sa kay may tabo ani nga tuigan no. Oh my goodness. So that's it. Pila lang ka minutes kay ang oras nato karon. Ang oras karon kay 10:01 PM. So mga pila lang ka oras, duha lang siguro ka oras kay or 1 hour na lang siguro. New Year na jud. So that's it. So yeah. Bye.